Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Clergy and Religious Persons, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga igsoon ko diya kang Kristo, maayong buntag kanaton tanan. Padayon ta sa paghisgot, kabahin kini sa pagpangluto sa mga Kristiyano sa atong simbahan. Sumana pa sa sulat ni Santo Papa Francisco, ang inyong kahimtang karon usa ka gamhanang tawag aron nga kita mahimong balaan, mahimong mga santos, mahimong mga martir sa mga gituuhan sa matag katilingbang Kristiyanos. Sa akong unahuna, tinubanan sa pagbati o pagdaig sa mga pastor o mga tumutuo kinsa bago lamang nga gipangpatay. Tungod lamang kay sila mga Kristiyanos. Apil na ang daghang mga Orthodox nga obispo o mga pari sa nagkalain-laing Kristiyanong grupo nga gipangkidnap. Hinaot nga sila mahibalik nga maluwasanon o buhi ngadto sa ilang mga pamilya o komunidad. Naghangi ako sa Dios nga hatagan sila sa grasya nga ang ilang mga pag-antos ug kasakit makahatag og kayuhan sa ilang simbahan ug sa katawhan diha sa Middle East. Sa makausapang mga igsuon, diri lang kita kutob hangtod sa sunod Domingo. Daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrille, Tilly Now Tracking Services, Davao Dorian Laundry Services Company, Protasio Takandong, Sherdan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Britannia and family, Quilans Food House, PSST Bote Junk Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carl John and Mary Grace Britannia and family, William and family, Adolfo and Malu Ato, Jess and Amelia Dizon. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups. Archdiocesan Bible Apostolate of Davao, Saint Mary of the Perpetual Rosary Parish, Buhangin, Immaculate Conception Parish, Mintal, San Antonio Parish, Agdao, Mary Help of Christians Parish, Dacudao, Santa Ana Shrine Parish, Sacred Heart of Jesus Parish, Obrero, San Pablo Parish, Matina, the Most Sacred Heart Parish of Jesus, Kalinan, San Alfonso Parish,
Mandug, San Isidro Labrador Parish, Catalunan, St. Jude Parish, Malvar, Our Lady of Lourdes Parish, Bangkal, Our Mother of Perpetual Help Parish, Bahada, St. Francis Xavier Parish, Tibungco, Virgen de los Remedios Parish, Turil, San Lorenzo Ruiz Parish, Talomo, Our Lady of Assumption Parish, and Mr. and Mrs. Danilo Flores. Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Paternos Restaurant, Oropeza family, Malu Cadilena and family, Delia Divina Gracia, Arlene T. Unabia, Leti Quechon, J. Rabara, Assumption Parish Bible Apostolate, and Mr. and Mrs. Alejandro Zamora. Recovery and healing of Jermaine Chu, Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Father Ili Ubag, and Henry Evangelista. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Elpidio, Adelaida, Claudio Montañez, Selma, Raul Llanos, Marutas Montañez, Julio Juquino, and all benefactors of the Pauline's RTV programs. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawa sa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon diha ni Kristo, maayong buntag. Ang mga magtutudlo naghupot og dagkong gahom tungod kay makapausab sila sa kinabuhi sa tao. Anaa kanila ang katakos sa pagpanday o kaha pagguba sa kaugmaon sa mga magtutuon. Daghan kanato ang dili mahikalimot sa mga magtutudlo nga naghatag nato sa katakos ug kadasig sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Apan daghan usab ang hangtod karon nag-antos pa sa kadaot nga ilang nahiaguman sa mga kamot sa magtutudlo nga may gahom sa pagiya ug pag-ayo sa mga tao. Ang Ebanghelyo naghulagway kang Kristo isip magtutudlo nga adunay gahom sa pagiya ug pag-ayo sa mga tao. Hinaot nga mahimo usab kitang mga magtutudlo nga maghatag og maayong pagtulunan ug panig-ingnan sa atong kabatan-unan. Sa atong pagsaulog sa Domingo sa Biblia, diin ang tema mao, ang Biblia ang pundasyon sa matarong nga pagkapangulo ug kinabuhi. Muhatag kita sa panahon sa pagbasa ni ini adlaw-adlaw aron kini mahimong giya sa atong kinabuhi ug maandam sa kinabuhi didto sa gingharian sa langit. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Nathaniel S. Ibanez, OSB, Benedictine Monastery, Cogon, Digos City. Ang manganta mao ang Hymnus Christi Choir sa St. Joseph the Worker Parish sa Davao City. Uban sa kasadya, palihog manindog ang tanan og simbahon ta ang Dios nga atong manunubos. Saya, umulang adlaw.
kaayo sa pasalong pagigugma, walay sa makaniya, dayon ang Ginoo, uban sa katawag unya ka, o hari sa mga hari, sa langit ug yuta. Ginoong Dios, sama sa imong mga unang disipulo, ikaw nagtawag kadamo sa pagpaminaw sa imong pulong, ug kami nagtuman niini. Giyahi kami kanunay diha sa imong mga pulong, ug himua nga kami makapuyo sa kinabuhi nga balaan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Mga igsuon, aron maandam kita nining santos nga kasaulugan, atong hinulsulan ang atong mga sala, pangayuon ta sa Dios ang iyang pasaylo, gugma ug kusog. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako uyama, sa huna-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluhinon ta kita sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadahil sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos sa Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos Cordero sa Diyos, ikaw nagawag kang sasalat, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Amahan,
Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala. Og kinahanglan motahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo, ingon nga tubag sa inyong hangyo. Sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai, og miingon kamo. Ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios. Ni pakitaa sa makalilisang nga kalayo, aron dili kami mga matay. Niadtong higayuna giingnan ako sa Ginoo, nga husto ang inyong giingon. Busa miingon siya, magpili akog propeta nga ilarang kadugo, sama kanimo, Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe og isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayud. Apan kon ang maong propeta mosultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, og unya magpatuo nga gisugo ko siya, o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Ang pulong sa Ginoo. Karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patikaha ang inyong mga kasing-kasing. Makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo itanta malipayon ang Ginoo. Isang yatang bato sa atong kalungasan. Yugpuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya mga malipayon o mga salmo. Karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo mga pakita sa pagsimba. Mangluod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya marang
karon mamati ka mo sa iyang tingog. Ayaw tig-ahang inyong mga kasing-kasing. Sama sa dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa sa kaluwasan. Din gisulayan ako sa iyang katigulangan, ila kong gisuta bisan nakakita sila sa akong mga buhay. Karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Buot kong nga mahilikay kamo sa kabalaka, ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot siyang asawa. Busa, mabahin ang iyang hunahuna. Ang babae nga dili minyo uusa ka ulay magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babae nga minyo nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunua, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto, ug magtugyan sa iyong kaugalingon sa hingpit gayod nga pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gitagaan ug katungod sila nga midawat kaniya sa pagkahimo nga anak sa Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudluan, kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, unsay imong tuyo kanamo Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo?
nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tawo, unya misinggit ug kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tawo ug nagpangutana nay sila, unsa ba kini bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman ra bagayod kaniya. Busa, ang balita mahitungod kang Jesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Tao nga giyawaan, misulod sa sinagoga ug mihagit kang Jesus. Ug giayo ni Jesus ang tao nga giyawaan. Imagine, gipagawas ang yawa nga mipuyo diha sa lawas sa maong tao ug naayo sa hingpit ang maong tao. Nindot kayo nga imahin mga igsuon sa atong pagsabot pagtan-aw kinsa ug unsa ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsa ug unsa ang Dios nga atong gituuhan. Ang Dios nga ato ang ginasimba matag Domingo, matag karon ug unya. Ang Dios nga atong giila nga labawng gamhanan sa tanan. He is in control of everything. Kung atong tan-awon, pipila lamang kini, isa lamang kini sa daghan kaayong mga milagro nga nahimo sa atong Ginoo kung atong basahon ang ebanghelyo. Daghan kaayong mga milagro nga nahimo ang Ginoo diha sa pagpuyo niya dinhi sa kalibutan. Pagpadayag lamang kini unsay handom sa Dios alang sa iyang katawhan. Nga buot sa Dios nga ang tao mahawas gikan sa kasamok, gikan sa kagubot, gikan sa kabalaka. Nindot ang unang pulong ni San Pablo diha sa atong ikaduhang pagbasa, matud niya, buot ako nga mahilikay kamo sa kabalaka. Dili lamang kini pulong ni San Pablo, kundi pulong kini sa Dios nga gipagawas pinaagi kang San Pablo ngadto sa katawhan. Dili lamang ngadto sa katawhan nga gisulutan ni Pablo ni kundi alang usab kanatong tanan nga nakadungog niini. Buot sa Dios nga ikaw ug ako kitang tanan mahilikay sa kabalaka. Aduna kabay gikabalakan karon. Aduna kabay mga pressures, tension sa kinabuhi. Diha sa imuhang kasing-kasing, unsa may imong gilukdo gibitbit. Matud nila ang mga Pilipino kuno, smiling kaayo sa kanunay. Apan matud nila, luyuni ining mga smiles sa Pilipino ang pagbaguod sa pagbitbit sa mga problema, sa mga kabalaka sa kinabuhi. Paminaway si San Pablo igsuon, matud niya, buot ako nga mahilikay kamo sa kabalaka. Again, di lamang kini pulong ni San Pablo, kundi pulong sa Dios mismo nga iyang gipadayag pinayag kang San Pablo alang kanato, alang sa matag usa kanato. Handom sa Dios nga kita magkinabuhi ning kalibutana nga gawas nun gikan sa mga kabalaka. Dili malikayan ang kinabuhi. Dunay mga pressures no tungod sa mga dili maayong paminaw sa panglawas, dunay sakit. Labi nagsakit ka dili maayo. Dili maayong relasyon nga sa bana o sa asawa. Dili maayong relasyon nga sa katilingban sa mga kaubanan. Grabe ang pressure sa trabahoan. Pressure sa negosyo ug uban pa. Kini mga butanga maghatag kanato og mga kabalaka. Pipila lamang kini sa akong mga sa mga butanga naghatag nato mga pressure sa kinabuhi no. Apan kamatuuran nga atong kasinitian sa kalibutan kanunay mag-aghat kanato dinha sa pagka kabalaka sa kinabuhi. Apan sa makausa pa ang pulong ni San Pablo, buot ako nga mahilikay kamo sa kabalaka. Og mao kining gibuhat ni Kristo samtang buhi pa siya. Mao nga daghan kay milagro ang nabuhat. Di nato ma-imagine unsa ang kabalaka sa pamilya nining tawo nga giyawaan nga naa karon sa ato ang ebanghelyo nga dadungog.
ug unsa kaha ang ilang gibati nga kagawasan sa dihang naayo ang ilang kapamilya gikan sa pagkagiyawaan. The same sa ato ang kasinatian sa kinabuhi, ang atong kalipay kung kita mahawas gikan niining maong kabalaka. Apan kamatuoran atong giyon kaganina, ang kalibutan kanunay maghatag kanato nining kabalaka, mao nga normal, natural sa kinabuhi nato nga mga magtutuo nga dunay gyud imbitasyon nga magmabalak-on kita. Apan matud ni San Pablo, matud sa Dios, buot niya nga kita mahilikay gikan niining maong mga kabalaka. Unsay atong himuon? Unsay atong buhaton? Nindot ang pahimangno o ang aghat kanato sa atong unang pagbasa ug sa atong salmo, ang pagkamatinumanon diha sa pulong sa Dios. Ang pagkamatinumanon diha sa mga sugo sa Dios. Ang pagkamatinumanon diha sa sugo sa simbahan. Kining butanga magdala kanato diha sa pagkagawas nun gikan niining mga kabalaka. Nindot ang mga ulahing pulong ni San Pablo diha sa ito ikaduhang pagbasa, matud niya, buot ako nga magpuyo kamo diha sa katarong, magbuhat kamo sa kaayo, ug magtugyan sa inyong kaugalingon sa hingpit diha sa pag-alagad sa Dios. Nga sa ato pa, dili lamang kita magma-faithful diha sa sulugo o sa sugo sa Dios, sugo sa simbahan, kundi ang atong buhat, ang atong kaugalingon mag-alagad sa atong Dios. Sa unsang pamaagi, diha sa pag-alagad, pagbuhat og katarong nganha sa atong mga kaubanan sa palibot. Sama sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, mipuyo sa kalibutan nga naglihok alang sa kaayuhan sa tanan. Walay instance din ha sa iyang kinabuhi atong mabasa sa Biblia nga naghimo siya alang sa iyang kaugalingon. Gawas lamang nito milagro nga nagkuha sila sinsilyo gikan sa baba sa isda para ibayad sa buluhisan. Kadto siguro medyo nakabenefit atong Ginoo ato, pero other miracles walay para sa iyang kaugalingon, para sa uban. Ingon ani ang pag-alagad sa tao, sa katawhan o sa mga tao sa atong palibot, maglihok alang sa kaayuhan sa tanan. Kalimtan ang ako, kanunay huna-hunaon ang ikaw. Kalimtan ang personal interests, kanunay huna-hunaon ang unsay makaayo sa kadaghanan sa ato ang palibot. Ug diha sa imuhang pagpaningkamot, personal nga pagpaningkamot nga magmasinugtanon, magmasunuron sa mga pulong sa Dios. Personal nga pagpaningkamot nga magpaambit ining gugma ngadto sa uban. Hinay-hinay mabag-o kining atong kalibutan, kining atong nasod. Ang kabag-uhan magsugod sa atong kaugalingon. Karong Domingo ha, giingon ganiha sa unahan ang atong gisaulog ang Domingo sa Biblia. Atong gipasidunggan ang pulong sa Dios. Nahinumdum ko sa usa ka istorya, dunay usa ka GKK nga giadtuan sa Bible Ministry, team of Bible Ministry, aron tagaag lecture mahitungod sa Biblia. Og ingon tong leader sa Bible Ministry, magdala og mga Biblia. Pag-abot sa aktual nga seminar, aktual nga lecture, aktual nga panagtigom, walay bit-bit nga Biblia ang mga tao. Murag nasubo, nasilo ang Bible Ministry team. Apan, ang leader sa mga tao misulti kanila, kami dinhi wala na magtinir og Biblia tungod kay among gipuy-an ang pulong sa Dios, ang atong Ginoo mismo. Atong paminaw pag-usab mga pulong ni San Pablo, buot ako na magbuhat kamo sa husto ug matarong ug magmatugyanon sa hingpit sa inyong kaugalingon nganha sa pag-alagad sa uban. Ato kini paningkamutan mga igsuon ug sa kanunay ang Ginoo magapanalangin kanato. Palihog sa pagtindog, ipadayag nato karon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta.
ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minakay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, ang tuburan sa tanang kinabuhi ug kaayuhan, sa matag pangamuyo kita muingon. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Nga nining tuig sa mga klerigo o konsagradong kinabuhi, ang simbahan ni Kristo, uban sa mga pangulo niini, maisugon unta sa pagpanalipod sa kinabuhi, gikan sa mga pag-asdang, sa mga dautan nga nagpakaylap sa kultura sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Palabihon unta sa atong gobyerno, ang pagtuman sa konstitusyon nga nagapanalipod sa tawhanong katungod sa kinabuhi sa mga bata nga wala pa mahimugso kaysa malinglahon nga panabang gikan sa mga banyagang nasud. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, panalipdi kami. Nga ang mga lalaki ug babay nga mipili sa kinabuhing ulay tungod ug alang sa gingharian sa Dios, madasig ug malig-on unta sa pagsunod kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Nga kanunay natong madaog ang gahom sa dautan nga anaa sa atong katilingban, pinaagi sa panabang o gahom ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Nga sa atong pagsaulog sa Domingo sa Pulong sa Dios, inubanan sa tema, ang Biblia, ang pundasyon sa mataro nga pagkapangulo ug kinabuhi. Mugiya sa matag usa kanato nga makaila si Hesus nga usa ug matuod nga Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Nga pinaagi sa kaluoy sa Dios, ang mga nangamatay, ilabi na ang mga benefactors, sponsors o cooperators sa apostolado sa mass media, makabaton sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Langitong Amahan, himua kaming mahisama sa mga gagmayng bata nga angay sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa among kinabuhi
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako og inyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alas sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alas sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot na sa pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angayong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunog sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos na Ginoo, Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kahilta. Nagaani sa ngalan sa Ginoo, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanag, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo, ni George among mga obispo, ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang mga igsuon ng nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo na nasa mga pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalamon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panunay, Ginunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahubog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa tuparang inigsuunay. Peace be with you. Peace be. Cordero sa Diyos na nagawa
Mga igsuon, sudunga ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit dinhi niining iyang bangkete. Ginoo, di ka angay nga mukalawas kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Mag-ampo kita. O Ginoo, kaimo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. The Bible is the highest and most accurate disclosure of who and what God is. This month is celebrated as the Bible Month. And it is very fitting to explore the difficult Bible text by reading this book entitled A Gentle God. This is only 115 pesos and is available at the Daughters of St. Paul Media Center located at Bolton Street, Davao City. Thank you and have a blessed Sunday. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang santos nga misa, manlakaw kita, dadun puya ni paabot sa uban ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.